Nasa Hebrews chapter 8. Hebrews chapter 8 verses 1 to 7. Manindog ta? Hebrews chapter 8 verses 1 to 7. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios dito sa langit. Nagalangad siya ingon nga pangulong pari sa dapit nga labing balaan, nga mao ang matuod nga tunda nga tinupod sa Ginoo ug dili sa tawo. Ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung ania pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari. Kay aduna na may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang ibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang kakopya o anino ni atong ato sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moses. Sa dayon na niyang patindog sa tulda, giingnan siya sa Dios, himoa gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo ngadto sa bukid. Apan gihatagan si Jesus og parianong katungdanan nga mas halagdon pa kaayo kaysa sa ila. Sa samang paagi ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tawo mas maayo kaysa sa unang kasabutan, tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saad. Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglanan ang ikaduha. Magampo ta, dalaygon makagagahon namo nga amahan. Salamat kay Ginoo ining lain na pud nga kahigayunan og Dios kay mong gihatag kanamo nga kami makahatod og mga pagsimba, mga pagdaig kanimo Ginoo. Salamat amahan sa imong pagpasaylo sa among mga sala o paghinlo sa among mga kasing-kasing. Ang pag-ampo amahan nga kada hunahuna kasing-kasing karon imong pakigsultian nga aron og Ginoo ang among mga pagkinabuhi mainsakto gayud sa unsay imong mga sugo. Tabangi kami Lord nga dili may mahimong mga reliyoso nga tawo kundi dili mahimo may tinuod nga nahigugma musunod unsay imong gusto sa among kinabuhi. Pinaagi lamang sa paagi nga masabtan namo pag-ayo ang imong mga pulong. Ug Lord, akong gihangyo ang imong balang espiritu tungod kay wala kami mahimo kung wala ikaw. And without your anointing, O Lord, dili mi effective, wala mi katakos, wala mi mahimo, walay madawat. Way kadaugan, way kaayuhan nga maabot sa among kinabuhi. So, i-anoint ang kada usa kanamo amahan. And thank you, Lord, ng imong mga pulong sama sa kalayo nga magsunog sa tanang mga maot nga kinaiya sa among mga kinabuhi. O mahimo sa ating tubig nga naghatag og tinuod nga kinabuhi dayon. Mahimo sa ating nga maso nga magbuak sa tanan nga mga garbo sa among mga kinabuhi. And thank you, Father God, nga wala na yung mga mapasigabuhon o Ginoo kahakog sa mga bahandi ng kalibutan na amahan. Bisan pa man, O Lord, ang mga butang nga wala nimo kahimuti imong pulpugon pinaagi sa imong mga pulong. And thank you, Father God, na sa mga panahon nga kami nasakitan, nabugatan, makasinati o kalaay sa kinabuhi ang imong mga pulong, mahimong magdasig o maglikod sa kada usa namo. Ulian ka namo sa tanan namong panahon samtang kami magpatalinghog sa imong mga pulong. Sa pangalan lamang ng Ginoong Jesus. Amen and amen. Magapanglingkod tanan mga igsoon. So, ang atong topic karon, when the high priest died. Sa diyang ang Pangulong Pari mamatay. Muna i-highlight sa atong pagtuon natong tema. Aron mas masabtan nato ning pag-ayo. And then, kagabi, bitin kayo ang among nga time. But lamit pa kayong ihunat. But dili sa gusto ni Lord nga mas makuwangan pag yunta. Kagabi iniingon to nga kining tawong sad-an mahimo lang siyang gawaston kung mamatay ang high priest. Nga tungod kay limited kayo ang among time sa pagtuon,
gusto ni Lord nga natong tanan karon maablihan atong una-una og kasing-kasing. Hinaot punta nga wala na panguna-una diri kasing-kasing nga relihiyoso. Kundi ang pangkasing-kasing nato, ang pangandoy nato atong panguna-una. Gusto gyud nga mosunod sa Ginoo. Kabalo ba magunsa ning relihiyosong tao? Gasunod sa tanang routine. Balik-balik ng imbuhaton pamaagi sa relihiyon. Pero wala gasunod sa gitudlo ni Kristo. So, that is why ang kontra ni Jesus Christ sa panahon, mga relihiyosong tao sa Sadusiyoan, Parisiyo. Then, ang iyang mga kaabin kanunay, kuyog na kanunay, iyang tinunan o sumusunod. Pagpili ra mo, anak. Okay, gusto ni Lord nga, masabda na ito, ni pag-ayo. Now, naay ka ng gisulti mga igsoon, bisan pa man sa balaod sa Exodus, Leviticus, sa Numbers, sa Deuteronomy, gisgutan dito ning gitawag og high priest, pangulong pari. Unya, siya mo ay maghimo og kanang naang paghalad alang sa cleansing sa tibuok nasod, kapasayloan sa tibuok nasod. Munang mag-ihaw siya, hayop, sprinkle ang dugo sa halaran, agig pag munang gitawag lang Day of Atonement sa mga Hudiyo. Paghinlo sa tibuok nasod, pinaagi sa maong dugo. And then, sa atong gibasa karon ingon diha nga kung wala pa sayop ang unang kasabutan, dili na unta magkinahanglan pa og bag-ong kasabutan. Timan ikini nga ang tanan nga mga high priest sa nanglabay nga kapanahonan sa istorya nangamatay silang tanan. Wa pay gidungog nga libanhaw. Pero dinhi sa Hebrews gipasabot pag-ayo nga si Jesus Christ ang high priest ug siya lang pod ang nabanhaw. Munang wala na ta nagsunod sa unsay sistema sa karaang mga pagtudlo kay lang sunod man ta sa gitudlo ni Kristo. Dili na dugo sa hayop ang gihalad o dili na musugiron ang mga tao dito sa pare sa iyang sala tungod kay si Kristo man ang high priest o iyan ang dugo mao iyang gipaagas di na dugo sa hayop. Munang ningon ito sa 1 John chapter 1 verse 9 nga kung nakasala ta diretso na tang moduol sa Ginoo pangayog pasaylo. Ang gihimo sa ang itudlo gadala gyapon sa ngalan sa Ginoo pero wala nagtudlo kung unsay gitudlo ni Kristo. Muna matinga ka nga moduol pa ka dito o musugilon ka sa imong sala 5, 1, 3 limit. Pero ako lang suguan ninyo, Pastor, pangumpisar, sigurado kasimana na kung sinugilon. Inom dumini makasala ang tao sa una-una sa pagpanulti sa buhat o sa wala pagbuhat. Nakaroon, kumpisal na tanan be. Di ragali nila ba yung sa kunayang suot? Makumpisal mo ng apil? That is why gihimo ni Lord ang tanan. So when the high priest died, muna yung atong pagtuon karon, usay may tabo sa diyang ang high priest na mamatay. Sumayo na ito ni, tungod kay, please lang tagaig panahon si Lord karon. Amen? Amen. Tungod kay, kagabi gihisgutan na mo ni, pero dili pa paigo. That is why subayo na ito ni. Sa problema na ito karon, kitang mga nag-ingong sumusunod Ginoo, mga Kristohanon, mga nagtuog Ginoo. Kamao kayo tang mutabo og sala. Kamao kay tanan. Usahay pagani gamito nato ang sala sa uban para sa pagtabon sa atong kaugalingong sala. Nga kini siya ingon ana, pero ikaw unsa man ka? Wala na bata na imong masinahon sa uban, wala bata na imong hapog, wala bata na imong muta na sa atong kaugalingon. So makamao kayo tang mohimo og pagtago sa atong mga sala. Pero timan ini sa mata sa Dios dili ka katago. Kagabi igiskutan na mo unsay kalahian sa sala nga tinuyo o sa sala nga wala tuyuan. Kung nakapatay kag tawo, gituyo nimo intentionally ang tawag ana murder. Kung duha or sobra pa ang imong napatay nga gituyo nimo multiple murder. Pero kung wala nimo natuyo, ni dipinsa ra sa imong kaugalingon or paghagbas nimo sa sakbot dito dai siya gatago. Nay tawo dito nga humubo niya, naigo siya. Then namatay, ang tawag niya homicide.
Praise God na ang papa ni Janjit atong palakpakan ng Diyos. Welcome kuya. Salamat kayo. So, mo ni igsuon kinahanglan nato nga masabtan gyud og ayo mga igsuon. Tungod kay kamao kayo ta ani maghipos-hipos ba tago-tago. Wa bitaw nakakita si mama, wala nakakita ang igsuon, wala nakakita si kuya. Nya di po na sila makaimong gabuhat ni aning salaa kay kasimba biya mi. Kalagad biya mi. Wala nakakita si pastor. Or si pastor bahinoy na gitaguang sala. Usay mga igsuon kamao kayo tang magtago-tago sa sala. But sultian di kami sa kung sa pagkakamaayong motipig sa imong sala, i-expose ka ni Lord, maulawan pa hinoon ka. Munang this time pakita sa Ginoo angkon, Lord, hugaw ko, niluhi ko. Nga naman, tungod kay nabatasan na itong mga igsuon na dili ta mag-entertain sa atong kaugalingong kahugawan o atong kaugalingong sala, atong tipid-tipigan. Pero wala na muna yung ato na himong kinaiya o kanunay na ito nga bantayan ang sayop sa uban. Pastor, si Kuan ba? Si Kuan ba? Si Kuan? Ikaw? Musta ka? So, karon kada usa na ito kakaugalingon, kada usa na ito mga tubang sino sa adlas paghugong. O kada usa na ito paninglon sa Diyos. Imanin na ha? Amen? That is why, dili na kamayong pundok-pundok, relihiyon. Di na kamayong tanang mga GI imong barangay. Mamatay ka na yung ampo, rani marong ka malangit. Tanawag yung kung sa inaas Biblia. Mo ito na mga tao daghan na kayo kumpiyansa ras kinabuhi, magpadayon ras pagpakasala. Total na may mga ampo kung mamatay ko. Pero di na makikitudlos Biblia, kay human mamatay ang tao, human siya. Kung ako nakabuhat ko ron og sala, o nagpadayon sa pagpakasala, o niya kalit nga nabugto ang akong kinabuhi, bisan tibok pakalibutan, magluhod ako 40 diyas. Bisan pagtanang simbahan. Ngayon eh, simba sa paghalad or para sa kalab ni. O niya, imo pang ipadiway, ipadiway gihangyo ang mga kaparintihan sa paglitok o pipila kapulong alang sa pagampo sa kalag ni Jonas. Bisan pag usaon yung hila, usaon yung ampo. Nga naman, samtang na ikinabuhi ang tao, gitawag nga maghinulsol. Gitagaag chance. That is why, karon mas masabtan nato pag-ayo, unsa dening sala nga gituyo or wala tuyo. Una, sa diha nga gisultian na ka nga ayaw na ni, or nakabasa na ka sa pulong, or nakadungog na ka nga kung imo ning buhaton sala na. Dayon imong buhaton, tinuyo na nga sala. Nakasinabot ha? Unsa may dili, tinuyo nga sala. So nagpakusog kog ayo padagan sa motor, kay nagdali ko og ayo kay emergency. Unya na nakakita na ko ningong hambugon, putong tawhana, pakusog-kusog dagan. So nakasala siya tungod sa iyang nakita na ko, wala na ko na natuyo. Kisay salaan, ako siya. Siya o ako. Kaya ako may nakaingong nakaangin. Muna sala nga wa natuyo. Na may sala nga, grabe na gyud kayo tinuyo. Giplano nga magpakasala o giplano unya nga maghinulsol. Inig New Year, undangon na nato ning salaa. Biyaan na nato ni. Pero karon sultian ka na Lord, because ako dili ko gustong maluoy ang akong pamilya in the future. Gusto na ko akong pamilya dunay panalangin, nay kadaugan, nay kalipayon. Na ay panalangin moambot sa akong pamilya. That is why ug unsay giingon nga ayaw naninguha ko naningkamot uban sa grasya sa Ginoo nga di na ko na mahimo. Tungod sa tabang sa Ginoo di makalikay ka. Munang sa pagampo ningon, and lead us not into temptation. Because kung nakasala ka, gukdon gyud ka sa maong sala, bisag asa pa ka. Sa diyang gipatay ni Cain si Abel, tinuyo to nga sala, tungod sa iyang jealousy nga iyahang paghalad wala dawata. So, iyang gipatay si Cain og niagas ang dugo ni Cain. Niingon si Lord, Abel, asos Cain. Aw, Cain, asos si Abel. Niingon na siya, magbalantay ba dahil ko sa akong igsuon. Pero di man siya katago. Ningon siya magbalantay ko sa ako igsoon, kaya iyang taguan iyang sala. Pero ningon si Lord pagsulti, iyang dugo nito aw nako. Nga naman, ang kinabuhi sa tao na sa dugo.
So ang iyang dugo, nakigsulti na ako ang iyang dugo. Mo gani ng dugo may gamitos paghalad. Ang iyang dugo ni tuaw nako nga imo siyang gipatay. So dungo na siya kuy tingog-tingog, giingnan na siya Abel, Kain sukad karon. Ang sala buot mo tukob nimo. Ang kamatayon ang musingil naa na sa pultahan. Munang kinahanglang i-overcome nimo siya. Karon kay nakasala naman ta. Nabuhat na to ang maong sala. Sa sunod ana iimo siyang i-overcome, imo siyang lupigon. Di kay sa sunod magpaadala gihapon ka. Di kay sa sunod magpaanod gihapon ka. Kay ang tawag ana sala nga tinuyo. Arita magpanalamin pod sa sala ni Akan. In Joshua chapter 26, chapter 7, gisugo sa Ginoo ang mga Israelita nga sulungon ang ay. Ang gingharian sa ay. Kining gingharian sa ay dili kayo kusgan og gamay ra ni siya nga nasod, gamay ra ni siya nga katawhan. Mas dagko og mga giants ang mga taga Jericho nga gipildi sa mga Israelita. Sunod nilang kalabanin ngayon is yung ay. Ang dapit sa ay sulungon nila ni. But giingnan ni Lord doon na instruction si Lord nga nagsulti. Ayaw mo panghilabot bisag unsa. Pamatyon ninyo ang tanan mga hayupan ug ang tanan nilang mga kabtangan inyong sunugon mga gold panapunsa. Ayaw gyud mo panguha bisag gamay. Sunugon ninyo na ayaw hilabti. Kay kung inyo nang kuhaon, mahugawan mo, anak. Sultian ta mo, bisag na akas kawalad o niya, gikinahanglan mo na. Kung moingon ang Ginoo nga ayaw, ayaw. O sa pagtuon ni mo, dili, kahatag si Lord, o kanang mas labaw pas imong gikinahanglan. So ningon si Lord, ayaw ninyo. And then, kaplano na sila nga musulong. Sa pagsaka na nila sa ay, niingon si Joshua pagsulti, ayaw mo pagdala og daghan. Sa verse 3, Chapter 7, verse 3, verse 4, 3,000 ra ka mga sundalong Israelita ang misulong. Tungod kay dili kayo daghan eh. Gamay ra po ni sila og huyang nga nasod. Kuha na to? Nakuha na to? Amen? So gisulong nila. Sa pag-abot nila dito, tatinga sila nga napatyan dayon sila og 36. Og dili gyud sila mudaog. That is why nidagan sila, naghilak sila, unya namalik sila. Og dito misumbong ni Joshua gilupig mi. And amazed kay sila, what? Pildi man taan ang nasura, nga pildi ka na yung China. Kinadakaan nga ang Jericho, gisulong kay nato, napildi ka na nato. Nga nung wa man ta ni daog ani. So naghilak sila, silang tanan, nagampo, nang luhod sila, tubangas Ginoo, nagpuasa sila, gigisi nila ilang biste, og ningon, Lord, nga nung gidalamin imo dire para ipa-assassinate, ipapatay, ipa-eliminate sa ilaha, ipapatay ni mo tanan. Anong gidalamin ni mo dire? But gikasabaan ni Lord si Joshua ginang anong hapa-hapa man sa ako atubangan? Tindog kay na ay usas imong katawhan nga nagtipig og sala. I-check ko nun nato ning ato mga kasing-kasing unsay atong ipangtaguan din Gatuo ta mga igsuon kung mudaog ta sa giras kinabuhi sa mga problema, sa mga katalagman, mudaog tas atong kaugalingong tentasyon o kahuyangon kung natay sala nga tipigan. Bahala na lang yatakan ng imong garbo, yatakan ng imong pagkatao. Basta kay wa kay sala nga tipigan. Kay sigurado na iangat ka ni Lord, panalanginan ka sa Lord, dimon kaniyang madaugon. Pero kung doon na kay sala nga tipigan tan-awag unsay silot ani. That is why ako di ko gustong may tabo ni sa akong family. Sa diha mga igsuon nga makasala ang tao kaniadto magdala sila kahayop og ihawon og ang dugo ihalad. And then sa ato karon sa diyang nakasala ta, si Kristo mo ay gilansang sa cross namatay og ang iyang dugo mo gihalad sa amahan. Munang when the high priest died. When the high priest died, tanawa ha? Gibadlong ni Lord si Joshua o giingnan. Tindog, verse 10. Ang Ginoo miingon kan Joshua, tindog, nganong naghapa-hapa ka man. Nakasala ang Israel, wala nila tumana ang kasabutan, gikuha nila ang pipila ka mga butang nga gigahin aron laglagon. Kining mga butang nga gigahin aron laglagon.
Kabalo baka nga ang imong kasing-kasing, ang imong lawas, ang imong kinabuhi lami kayong puy-an? Pero nganong dili nakaganahang mo puyo sa imong kaugalingong lawas? Nganong di nakaganahang mo puyo sa imong kaugalingong kinabuhi? Nganong wala na ka nag-enjoy tungod kay imong gipapuy-an og lain? Nganong imong gipapuy-an og pagdumot? Nganong imong gipapuy-an og garbo? Nganong imong gipapuy-an og kahakog? Muna di ka komportable nga nagpuyo diha makaingon na kang usa man ning kinabuhi oy. Nganong naaman kay gitaguan diha nga sala? Nganingon si Lord ayaw ni. So ang nahitabo mga igsoon tan-awa. Busa ang mga Israelita wala makabuntog sa ilang mga kaaway, verse 12. Nanibog sila tungod kay gihukman na sila karon nga laglagon. Dili na ako magauban kaninyo. Gawas kun laglagon ninyo ang mga butang nga wala ko gipakuha kaninyo. Nagampo ta, Lord, ubani ko sa akong lakaw. Lord, ubani ko sa akong panarbaho, ubani ko aning akong pagpamuhi, ubani ko aning akong pagnegosyo, ubani ko aning akong pagpangapply, ubani ko aning abuluhaton. Pero naa kay gitaguan. Ningo si Lord, di ko mukuyog nimo kung di nimo buhian ng laglagunon nga naa nimo. Kining sala nga nas atong kinabuhi laglagunon ni. Gusto ni Lord nga malaglag ang sala apan ikaw dili i-apil. Pero kung dili nimo buhian nga sala, one day sayang imong pagsimba. Sayang imong pagduol sa Ginoo. Sayang ang imong pag-anha sa Dios. Tungod kay sa panahon nga iyan ang laglagon ng sala, unya kay naa man nimo ikaw mo'y malaglag. Ingon siya dito sa Book of Numbers. Sultian niya mga Israelita, inigsunod ninyo siyuta sa Kanaan. Tanan nga mga tao papahawaa. Ayaw magpakig-abi nila, pamatya. Inigsunod ninyo dito. Panag-iyahagyo ng yuta. Karon og di ninyo nahimuon. Sila nga inyong gisubra, gamiton nako nga maoy, muhasol ninyo. Mulutos ninyo, muguba ninyo, mupatay ninyo. Unya, ang akong giplano nila nga i-destroy nako sila, ipapahawaon nako sila, diha ninyo mahitabo. Grabe ang planos ni Lord nga kadaugan sa itong kinabuhi og panalangin. Pero kung naatay sala, imbis ang iyang giplano ngadtos kaaway nga paglaglag, ikaw mo'y matagakan. Munang si Lord, wala siya nangandoy nga matagakan ta sa kasuko mga igsuon. Pinaka-worst kini. Si Akan gipangutana ni Joshua. Kaya nahibawan man ni si Akan, ni-confess man siya, nga ako mo hinungdan. In verse 20, og mitubag si Akan, kay gipangutana man ni, ikaw ba yun? Oo, nakasala ako sa Ginoo, ang Diyos sa Israel, ug mao kini ang akong gibuhat. Nakakita ako matahom nga kupo, nga hinimo sa sinar, ug plata nga mga 2 ka kilo, ug 1 ka baritang bulawan, nga kapinsa tunga sa kilo. Naibog ako kaayo niini, busa gikuha ko kini. Gilubong ko kini sulod sa akong tulda, ug ang plata ania sa ilalom. Dire sa tan-aw tanan. Hinaot mga igsuon nga nagkahiusa ta sa pananawon. Ang atong pananawon nga ang mga tao dinhing dapita, aning barangaya, or bisan asang dapit, nga natabunan sa kangit-ngit, makaduol sa kahayag. Og maunay atong gera nga kinahanglan natong mudaog ta. Pero imong tan-awon, nganong kanunay mantang pilde? Nganong mura dili fulfilling ang atong trabaho? Nganong murag dili man kaayo ka penetrate ka panglihok, ang tubag ni Lord nagtago mog sala. Kitang tanan diri kamao kayong mutago og sala. Tanang mga butang ningon si Lord ayaw nagtago tag sala ani. Hinungdan nga sa tanan natong himuon natay mga naay kadaugan pero dili ingon anak ka kanang awas bitaw kadako ng kadaugan. Sige ratang gamantinil, sige ratang ginagmay kayo. Unya ato pa yung ingnon si Lord, Lord, inot kayo kang mahatag og kadaugan sapagkat tinuod lang, tayo yung may problema. Naatay gipang taguan. Sa ako nga kinabuhi, sa ako nga pamilya, di ko gusto nga ang nahitabo ni Akan, mahitabo nila. Nga magsigil lang tagpangutana, Lord, naunsa naman ko, naunsa man ang akong pamilya. Ang pangutana, hain ba ang imong gitaguan? Give up na. Kapalo na kang naingon na grabe na kaayo ang consequence sa maong sa pagtago nimo, sa paglikay nimo, sa pagtago nimo sa maong butang nga laglagunon.
Di nakita na nimo ang epekto nganong magpadayon pa mangyud ka. Nga si Lord nagsaad man og maayo og nindot nga plano sing kinabuhi. Nganong dili man nimo tilawan ang nindot nga plano ni Lord og nganong kanunay ra man kang magpuyo daw tinunglo. Unya matingakan Lord nag-alagad man ta ko nimo nganong mura man kog tinunglo. Naa kay gitaguan. Huwaton ni Lord nga mosugot kag tamak-tamakan ka. Total dugmukon man ka og ayo usa ka umulon hangtod nga mahibaw-an na ka nga galamiton gyud kas Ginoo. Kay kung ikaw ra gyapon sa imong kaugalingon dili ka magamit. So ang nahitabo mga igsuon diara, mo ni ang pinaka hasol. Ningon diha sa verse 13, halatindog buhata ang gikinahanglan sa seremonyas ug andama ang mga tawo atubangan kanako sulti sila sa pagpangandam sa pagngatubang kanako ugma kay ako ang Ginoo ang Diyos nga Diyos sa Israel moingon Israel naghupot ka og pipila ka mga butang nga gipalaglag ko kanimo. Do na bata ane? Amen bata ane? Moangkon bata? Amen. Natay mga butang nga gusto ni Lord nga tong laglagon isalikway og buhian sa atong kinabuhi. Dili matarong ang imong mga dili ka makaharong sa imong mga kaaway hangtod nga isalikway mo kining mga butanga. Unsa may problema nato karon? Unsa may mga pagsulay nato karon? Unsa may mga katalagman nato karon? Kawaladon? Tanang kakulangan? Walay kalipay, puro kasakit. Ingon si Lord, di ka makaharong ana. Kung dili nimo isalikway ang mga butang nga ipasalikway sa Ginoo. So kanunay natong balik-balik ang mga pulong sa Dios. Unya madelay ta dili nato ikinabuhi ang plano sa Dios delay sa atong kinabuhi. So ni apa? Unsay sunod nga buhaton mga igsuon? Kini. Grabe ni nga silot. So gisugo sa Ginoo nga si Akan og ang tibuok niyang pamilya tigumon og patyon. Tan-awa ha? In verse 25, og maingon si Josue, nganong gisamok mo man kami, kasi ang giingnan. Si Akan. Ang Ginoo magdala karog kasamok, kanimo og kasamok. Unya, gibato si Akan sa tanang mga tao, og gibato nila og gisunog ang iyang panimalay og ang mga kabtangan. Gitabunan nila siya sa dakong tapok sa mga bato og anaa pa hangtod karon. Busa hangtod karon ang maong dapit gitawag og walog sa kasamok. Unya wala na masuko kanila ang Ginoo. Gusto ka og ibutang ra ka ni Lord kanunay sa walog sa kasamok? Apil man iyang pamilya. Tibuok niyang panimalay. Imagine na 46 ang patay. Gipakaulawan pag yun nila ang ngalan sa Ginoo tungod kay nabantugan sa mga nasod sa palibot nga nag-ingon nga dili kusgan, dili gamhanan ng ilang Diyos. Kaya nga numang wala sila ni daog sa gira. Gipakaulawan nila ang Diyos. Ikaduha, dunay patay nga na. Kabalo mo kinsay ni patay aning 36 kabawk soldiers. Ang taga-ay ba, dili? Si Akan. Si Akan mo'y nakasala. Sa mo hinungdan sa maong kamatayon. Multiple murder ni kay gituyo niya ni. Giingnan siya ayog kuha ayog pangilabot. Unsay pagtuon nimo dili makahatag si Lord og labaw pa karon sa unsa nang naglipay nimo nga samdi mo guba nimo og sa imong pamilya. Gatuo kag dili makahatag si Lord og labaw pa na. Kining sala ni Akan nga tinuyo nagdalag kasamok sa iyang panimalay og sa tibuok niyang. Sultihan ti ka okay lang unta ko nakabuhata sa pagpakasala sa wala pata diha sa Ginoo. Pero karon nga nian na ta sa Ginoo, nya nakabuhat gyapon kag sala, nagtibik gyapon ka sa maong kasuko, sa kapungot, sa pagdumot, sa kahakog. Naan na ta sa Ginoo, naa gyapon ta na nagtipig, sultihan ti ka di ka mo daog. Bisag asa pa kapadong, bisag kinsa pa'y kampi nimo di ka mo daog. Because sa diyang ang tao tamak-tamakan. Pero hinlo ang iyang kasing-kasing, kampi sa kanya ang Diyos. Muni atong timan-an mga igsuon, when the high priest died, sa dihang namatay na si Akan and we know nga kini si Akan mga igsuon,
Nag-offer ni siya og service para sa Ginoo, para sa iyang pamilya. Because ang mga Israelita, kinsay mga amahan mo ni mubarog og magampo para sa Ginoo. And siya ang gitawag og Pangulong Pari sulod sa iyang panimalay. When the high priest died, dito pa nawala ang kasuko sa Diyos. And listen to this. Kitang tanan grabing pagpakasala ang atong gibuhat. Pero sa diyang namatay si Kristo nga mao ang atong high priest, wala na'y kasuko ang Father sa imo, ha? That is why blessing kayo ang gihimo sa atong Ginoo, mga igsuon. Og dapat masabtan nato na pag-ayo. Arita sa sala nga gitoyo sa mga diha gabi madublihan gyud taron ani. Okay. Ingon si Lord sa Numbers chapter 35. Sugod tagbasa sa verse 9 unya giingnan sa Ginoo si Moses. Sultihi ang katawan sultihi ang katawan sa Israel. Nga kon makatabok na sila sa suba sa Jordan. Kinahanglan nga maggahin sila mga syudad nga dalang panan alang ni atong makapatay sa dili tinuyo. Wait sa. Parang masabtan tanan ari sa nako tan-aw. Ayaw sag padayon nagbasa ang verse 12. Sulungon nila ang nasod sa Kanaan og ilogon. Amen. Sa diyang maangkon na nila ni maglain sila unom ka district or city nga himong dalangpanan nga ugaling na ay makasala nga wala gituyo didto siya mudagan og sa diyang makasulod na siya dito ang buot mo patay kaniya wala na katungod nga mosulod dito og mo patay niya. Kay wala man niya natuyo ang sala. So, for example, ang Lourdes ilugon sa Tagalapas. Papahawaon nila ang tanang mga tao dire. Ang di mo pahawa, patay. So sa diyang naangkon na sa Tagalapas ang Lourdes, naisugo ang Ginoo nga nag-ingon, pagahin og unom kadapit or unom kapurok. Ha? Nya, samtang namuyo mo din ha, og dunay pagpatay nga mahitabo. Kung wala gituyo, kining nakapatay nga wala tuyo mudagan sa maong dapit nga dalangpanan ug ang mugukod niya kay buot mo singil sa iyang kinabuhi kay ang kabayaran restitution man pag nakapatay ka patyon usab ka. Pero kung wala nimo natuyo patyon usab ka. Pero dunay opsyon nga padaganon ka abot sa dapit sa dalangpanan pag nakasulod na ka dito dili nakapatyon. Nasabtan na to? Pero kung tinuyo nga sala patyon gyud ka bisan pag nakasulod na ka dito. Nakuha na to? Simple kayo ni tan-awa ha. Unya, sa diya ang tao makapatay mga igsuon nga wala niya ituyo. Labay ba siyag batos likod, natagakan ng ulo, namatay. So ang mga tao, ang Israelita, manalipod sa maong tao nga nakapatay nga wala gituyo. Kay life for life man eh. Tooth for a tooth. Eye for an eye. Unsay imong damage, maupod ang imong bayran. Nakabuta ka, tangtangan kag usa ka bukmata. No? Kung imo siyang gibunalan, natanggal ang imong ngipon, bunalan po kag tanggalan kag ngipon. Karon kung nakapatay ka, patyon usab ka. Pero ang buhat nga pagpatay nga wala gituyo, or nakapatay ka nga wala gituyo, for example, homicide ang tawag ana, nga nagpadagan kag sakyanan, kalit nga nay nilabang, namatay siya, patyon usab ka. Pero doon ay sugo si Lord nga padaganon ka sa city of refuge. Munang maglain gyud sila og city of refuge kay aron ang nakapatay nga wala gituyo makasulod na dito dili na siya gukdon sa mopatay niya og makagawas lang siya dito sa diyang mamatay na ang high priest nga naka-assign anang tuiga. Anang mga tuig pag namatay ang high priest kining tawo nga nakapatay kaniadto nga naa sa dapit nagpuyo sa dapit sa dalangpanan puyi na siyang mogawas og gawas no na siya dili wala na mopatay niya. Nasabtan na to. Dini sa atong kinabuhi mga igsuon paminaw pag-ayo. Ang yawa gagukod nato kanunay og buot na niyang patyon kay nakasala ta. But si Jesus ang atong city of refuge. Siya ang dalangpanan sa diyang gagukod ang yawa. Musulod ka sa presensya sa Dios gaatang lang siya sa gawas. Sa John chapter 10 siya ang nagbantay sa turel. Nga nakasulod na ka sa turel, di nakasulod ang yawa sa pagguba nimo, bisag nakasala pa ka. Ano ningon diya, og ang Israelita, maoy manalipod sa tawo nga wala gituyo, wala nga nakasala nga wala tuyo. Samtang kining maong tawo nagpuyo sa refuge. Tanaw nako.
Kung ikaw nakasala, ang yawa mo gukod og buot mo, patay mo, laglag og muguba sa imong kinabuhi. Karon nakasulod ka sa City of Refuge nga mao si Jesus Christ ug ang iyang presensya. Plus ang Israelite, ang katawhan, ang kauban nimo sa church, mo pray og manalipod nimo. Kung tuyoon nimo sa pagpakasala. It means nga mugawas ka sa City of Refuge, mugawas ka sa presensya sa Ginoo. Ang Biblia nagsugo. Pero kung kining tawhana nga nakapatay o wala tuyua, nakasulod na siya dito sa City of Refuge, ang katawhan manalipod kaniya ug ang City of Refuge may mong seguridad niya nga di kasulod ang mapatay niya, pero kung mugawas siya, mapatay siya, wala tay tulubagon. Listen to this. Pagka magka-problema mo unya tinuyo ninyo nga sala, wa mi tulubagon. Wala tulubagon ang church. Di mo ingon si Lord kamo nga church wa mo nagampo aning tawhana. Because kitang tanan gidala na sa presence ni Lord. Din ang mga katawhan, ang mga sakop, kitang tanan nag-inampuay para sa protection. Ang yawa gagukod kanunay. Pero kung mubuhat kag sala nga tinuyo, it means mugawas ka sa protection ni Lord. Mugawas ka sa area ni Lord, wala na may mahimo sa imuha. One time mga igsoon, gi-invite ko og burial service. Nya naon sa man sala nga tinuyo. Kristohanon. Galibog ko kung sa may ako iwali ani. Magwali siguro ko anig mirise. Naglibog ko. Nga naman, tungod kay Kristohano na siya, ni join og simba, ni join og midweek service. Pagkasunod midweek service, wala na ni join. Kabalo mong asa siya paingon. Sa barkada, siya'y nasuguan nga mopalit og lungnik. So tagay-tagay sila. Sadyang nahurot na, gisugod na po siya bay, ato sa dito palit sa kadali. Katong iyang grupo, doon na naikontra. Samtang gauli siya, gadala siya og lungnik. Gitabas ang iyang ulo. Gidunggab siya. So sadyang nadunggaban na siya sa dugan, nidagan siya, pero kay nasulod man siya sa kawayanan, nga wala na ikagawsan. Di, naputol gyud ang iyang tutunlan. Nag-i-invite me. Kay lagi Christian. Unsa may mahimo sa Israelite nga manalipod nimo kung ikaw mismo nagtuyo sa pagpakasala. Unsa may mahimo sa Dios nimo nga gibutang na ka ni Lord sa iyang presensya mo, gawas man jud ka kay mupailalom sa presensya sa sala. Unsa may mahimo ni Lord? So gusto ni Lord nga masabtan nato ni pag-ayo. Tungod kay daghan nato, sige na tang kadungog sa pulong sa Dios pero tuyoon gyapon nato. Tanawag unsay gisulti ni Lord. Ingon diri ang katong makasala mga igsuon nga wala tuyo sa verse 22. Apan kung sakalit kadunggab ang usa ka tawo og tawo nga dili niya kaaway or wala niya or sana nakalabay kaniya bisag unsa wala niya tuyo or nakaigo siya tawo sa bato nga iyang gilabay nga dili tinuyo, bisag dili niya kaaway, og namatay ang maong tawo, magtigom ang katawhan, hukman nila ang tawo, nga nakapatay, og ang buot manimalos kaniya, sumala ni ining mga lagdaa. So kung sa akong pamilya na ay mapatay, example ra niya, ako mismo, nga amahan, maoy, maningil, og dili ni, supak sa balaod. Kay ila man ning kasuguan nga life for life. Bayaran nimo kinabuhi ang kinabuhi nga imong gikutlo. Pero kung wala niya gituyo mo nang ningon da hukman sa katawhan. Ang mga tawo maoy muhukom. Pero samtang nagpaabot pa sa adlaw nga husayon, kining maong tawo kinahanglang dili mo gawas didto sa dapit nga dalangpanan hangtod nga mamatay ang high priest. In other words, duha ang iyang protection. Ang dapit nga dalangpanan, nga karon mao ang presensya sa Dios ug ang mga tawo nga nanalipod kaniya sa batok ni ining buot mo patay niya. Mo ni ang eksaktong buluhaton sa church. Nga si Lord ang atong City of Refuge, siya ang nagtabon. So naa nakaros presensya sa Ginoo, unsa may imong mga binuhatan kaniadto, ayaw nagsiguna-una ato. Ang ubang tawo mosultig unsa ka kaniadto, pasag din na sila, total wala sila nasayod. Unsa ka na karon nga naa nakas presensya sa Ginoo.
And after that, ang mga tao mo pray nimo. That is why dinhi atong iampo si kuan, atong iampo si kuan, atong iampo si kuan. Ingon ana. Karon kung mogawas ka dito, mag-pray mi sa imong panalipod o sa imong protection nga ang kaaway dili makasulong nimo. Then si Lord pod na nalipod sa imo, so dili siya makasulong kay nay pag-ampo, plus naa ang grace ni Lord na nalipod sa imo. Pero kay nigawas man ka, ang pag-ampo o ang protection wala na kahimuan, kay voluntaryo man ka nga mo escape sa protection ni Lord, sa grace ni Lord. So, ang sunod nga mahitabo is this. Verse 25, og luwason sa katawhan nga nagtigom ang taong nakapatay nga dili tinuyuan gikan sa buot manimalos kaniya og ibalik siya sa syudad nga iyang gidangpan hangtod nga mamatay ang pangulong pari nga dihugag balaan nga lana. Tan-aw, mauna ni akong ipasabot. When the high priest died, so, husayon mo. Okay, butang na imong sundang. Dili tinuyo nga napatay niya ang imuhang sakop. Tungod kay aksidente ang nahitabo. Galabay siya sa mga bato, nilabang ng imong anak. So, wa kay katungod nga mo pabuhagay sa dugo ani. Kay aksidente ang nahitabo. Okay? Uli na. Doy. Ikaw nga nakapatay nga wala tuyo puyo sa dito sa dapit nga dalangpanan sa nakabuhat og sala nga wala gituyo ato. Unya nakamahimong gawas nun og makasuroy-suroy, i-quarantine sa kadito kung mamatay na ang high priest. Ikaw ug ako nahimong ginapos sa sala. Karon nagluksutan, nagdayeg, nagpakpak sa kalipay kay namatay ang high priest nga mao si Jesus Christ nga naghatag natog tinuod nga kagawasan. That is why unsa man tong sala nga imong nahimo, unsa man to siya ayaw nagtagad ato. Maybe ang mga tao mo sulti nimo kabay na to sala, pero si Lord iya tong gipapas pinaagi siyang kamatayon. Sa time nga naghinulsol ka, gidawat nimo si Kristo og karon niya na kasiyang presensya. And that is why kaniya naman ta sa city of refuge, which is the presence of the Lord. Ayaw kag tuyo-tuyo sa pagpakasala kung kay balo kang sala na, tungod kay nigawas kas presensya sa Dios ug maunsa ka sa gawas kay tulubagon. Maunsa man ko pagwali, mo kung ay mo kabalakan nakapahulay na, malangit ni. Nga ikaw nigawas man ka sa presence ni Lord. Kining sala nga wala gituyo mga igsoon, dunay option. Padaganon sa city of refuge. Unya mahimo siyang gawas nun nga sa dihang mamatay na ang high priest. Sa atong gibasa kaganina sa Hebrews chapter 9. Chapter 9 ba to? Chapter 8. Si Jesus Christ ang high priest. Tama? Ningon diri sa Numbers, sa dihang mamatay na ang high priest, usa pa ka mahimong gawas nun og malinawon. And grace ni Lord nga nag-anto si Jesus og namatay para sa ato ang kagawasan. Karon nga gihatagan na kagawasan. Kung tuyuon nimo pagpakasala, naa pa ba kay city of refuge? Naa pa ba kay kadangpan? That is why kinahanglan ta mga igsuon mahigmatan ni ini. Then niingon diha sa verse 28, kay kinahanglan gayud nga ang madangop sa syudad nga dalangpanan, dili mo gawa sa syudad, samtang buhi pa ang Pangulong Pari. Apan kung mamatay na ang Pangulong Pari, makapauli na siya sa ila. Ikaw og ako nahimong piniriso sa sala kaniadto. Pero sa diyang namatay si Jesus, kanus atong adlaw nga naghinulsol ka o gidawat nimo si Jesus, adto nga time namatay si Jesus sa imo. O kato nga time nga nagsugod kag alagad pag kinabuhi sa Dios, adto nga time na banhaw ang Pangulong Pari nimo. That is why karon mas tin-aw na nga di na kamuduol atong naay kortina nga naay kahon nga sa sulod na itawo. Nga mosugilon kag imong sala kay ni anak gisulti na dinhi. Lami unta og sa mga kasimbahanan gipasabot ni og tarong. Ano mga tao din na magbalik-balik, hinulsol sa sala, pakasala, hinulsol sa sala, pakasala. But ang kada usa magseryoso na iyang pagpakigrelasyon sa Ginoo.
Nga ang kada usa mo kuyog na sa iyang high priest nga mao si Jesus Christ. Verse 29, mao kini ang lagda nga kinahanglang tamdon sa tanan ninyong mga kaliwatan diha sa inyong mga gipuy-an. Verse 31, ayaw pagdawat sa lukat alang sa kinabuhi sa mamumuno kung sad-an siya dili kung sad-an siya kung sad-an siya kung dili patya siya. No? Unya ningon po yun sa 32, ayaw og dawat og lukat or suborno alang sa kinabuhi sa taong midangop sa syudad. Dalang panan aron nga mo pauli siya alang sa ila nga dili mapatay sa mga or dili pa mamatay ang pangulong pari. So naagyapon, nakasala man ka nga wala nimo gituyo, naagyapoy consequence. May kabalo ka? Sa time nga tuyoon ni magpakasala, pwede na kang palayason ni Lord. Unya nakabalik kung mamatay ang pastor. Sagot mo, anak? Pero matinga ka nga nganong karon nagsimba tas Ginoo pag uli nagpakasala, pag Martes nagpakasala, pag Miyerkules nagpakasala, tanang adlaw nagpakasala. Pero pagka Domingo ni agyapon dire. Ngano man? Because abusado na kaayo ta sa kamatayon sa high priest nga mao si Kristo. Giabusaran na nato og ayo ang grasya sa Ginoo. So dili pagdawat og saborno. That is why bisan pag unsay imong ihatag sa Ginoo or bisag unsa pa imong ihatag ni pastor parang modapig ko nimo di gyud ta magdinapigay. Bisan pag mo yung pastor mo ni siya ingani siya ikaw unsa man po ka? Di ni siya angayang dawaton, di ni siya angayang pasayloon. Ikaw angayan ba po kang pasayloon? Kitang tanan puro ta dili angayang pasayloon. And by God's grace, sala nga gituyo o sala nga wala gituyo, gipakamatyan ni Jesus Christ. Palakpakan nato si Lord. Ug sa diyang namatay siya mga igsuon, nakabaton kitag tinuod nga kagawasan. Balik ta, dinhi sa ato ang unsa man joy punto, nganong kinanglang masabtan nato when the high priest died. Nganong kinanglan man nato ang masabtan. Ingon ang Psalm 66 verse 18. Psalms or Salmo 66 versikulo 18. Kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Basig sige ratag ampo ba kanang sa akong kinabuhi mga igsoon experience gyud nako ni. Isaiah 66 verse 18. Muna sa akong kinabuhi experience na ko ni nga. Kanang immature pa ka diha sa Ginoo. Pag nakasala ka, dili ni mo tagdon. Or naanad na ka sa maong sala ba? Okay ra ni. Mas alaot yun ang magpakasala pero wa na nangalagad. Okay ra ni. Mga lagad, nagugupog ko gihapon, maluoy ram gihapon ang Ginoo. Ing ana ang bakak nga gibutang sa yawa diri nato. But ang pulong gyud sa Dios ingon ani, ikaw nga nasayod nas kamatuoran. Nya mobuhat sa pagpakasala, mas dako kag palaninglon. Kabalo mo kung sa imong feeling nga singlon ka, mas lami imong paminaw kung ikaw voluntaryos imong kaugalingon nga moyong kang Lord, pasaylo ako kay nakasala ko. Kaysa sa feeling or sa bation nimo nga paninglon gyud ka. Dugay naman to. Nganaon ka? Kaysa atong ikaw may voluntaryong kasala ko diara. Sige lang, sa sunod na lang, sa sunod. Lami no? May gusto ni Lord nga kita mismo sa itong kagalingon, wala tayo taguan. Sige, tag-ampo, Lord, luwas ako pamilya, luwasan ni nga kinabuhi, baguhan ni nga kinabuhi, baguhan ni nga barangay, kini nga pamilya, i-fix. Lord, asa ang tubag? Tubagon ka ni Lord, mga si Lord, Salmo 66, 18, anak. Naa kay gitipigan. O kanang sala nga imong gitipigan, mao'y nagbabag. Ngang imong pag-ampo, dili makaabot. Sumunang niingon si David pagsulti, kung gitapigan paunta na ko ang akong sala,
dili gayud ko pamation sa Ginoo. Sa dihang galakaw si Ginoong Hesus padung sa Samaria. Nakita niya mga igsoon, niagi siya sa taliwala, imbis mo libot siya. Di siya pwedeng mo agi laktod kay mga makasasala ning kapuyo dire. Pero iyang gilaktod mga igsoon, pwede rin siyang mulaktod, pero gituyo ko niya og agi ang maong dapit. Inya pag-abot ito, nakitaan niya pulo ka mga sanlahod. Niyon sa ang Biblia niingong, sa pagkakita nila kang Ginoong Hesus, midagan sila og nagpaantaw. Nanago ba sila? O sa ilang gibuhat? Murag wala na sabti ng pag nagpaantaw. Kanang nagpaantaw, kung lisod ka, dili kayo ka makita, mangita kag habog nga dapit, ug mutungtong ka dito, parang makitaan ka, muna'y nagpaantaw. Na mamusil og langgam tura og gapaantaw. Ni unggoy, asa ko na? No, gapaantaw. It means walay natago, dayag tanan. So kining mga masakiton, kining naay mga leprosi, wala sila nagtago, ilang ipakita ang ilang kahugawan. And come on, ang garbo nga nasa atong kasing-kasing, ang kahakog nga nasa atong kasing-kasing, mas lala pa kaysa sa leprosi. Ayaw tagoi. Ablihin na ina si Lord, niya ang akong kahugaw, tangtangan ni. Lami kayong puyan ning kinabuhi, Lord, ma-enjoy ko og mapuyo ko ani. Pero karon di ko ma-enjoy nga nagpuyo sa akong kinabuhi, Ginoo. Kay naay garbo nga nagpuyo, naay pagdumot nga nagpuyo, naay kahakog nga nagpuyo, daghang nagpuyo. Muna sakto nang giingon nila nga, overpopulated. Tanaway mong kasing-kasing ba'y naghana ng sulod? Imong dungawan pag-ayo, susiyon nimo pag-ayo mo kasing-kasing, overpopulated. Pila na ka mga tao imong nasukan hangtod karon gapuyo ang mga kasuko. Unya mulingi ka diri oy kontra nimo. Suko. Paglingi sa pikas kontra kayapon. Suko. Pagarin nimo sa suko, pagtanas ng mga suko, wala kay kadaganan. Atakiho na lang ka. Pagpasaylo. Palayasin mo yung garbo. Ing na siya komportable ni nga Pinoy anan ako, kining akong kinabuhi, komportable ni nga akong puyan kung wala mo. Ikaw garbo, ikaw pagdumot, ikaw kasuko, ikaw kahakaw, panglayas mo. Kaya ang mupuyo din si Jonas ug ang iyang friend nga si Jesus. Palakpakan nato si Lord, anak mga igsoon. Ang mga Kristohanon, wise kayo nga mutigom og sala. Mutipig og sala. Si David nakasala siya, nakapanapaw siya. Nga naman, nakita niya si Bathsheba naligo. Samtang ang bana ni Bathsheba nakigubat. No? Nasulong dito sa gera. Nya si David, ingon dito ang Biblia, panahon kadto sa tigpanulong sa mga hari. Unsang panahon na? Tigpanulong sa mga hari. Pero si David, iyang gipasulong iyang mga tao, wa siya ni sulong. Wala ningon ang Biblia, panahon kadto sa tigsulong sa mga sundalo. But ningon ang Biblia, panahon kadto sa tigsulong sa hari. Busahay mga igsuon, lami ra kay ipada stay dire. And then manugo ra ko ba? Ikaw dito ka, ikaw dito ka, ikaw dito ka. Pero lain kayo gakusog sila Bible study dito, prayer dito, din ako dire natintal. Oy? So sulong kong kapil. Nakani si David, mga igsunuan ni sulong. Dito ra kalakaw-lakaw sa iyahang teres. Bago na human. I-welding, Kuya Junel. Dalag ito. Ingon-ingon ra si David dito sa iyang teres. Samtang nagtanaw siya sa ubusan, kay kining gingarian mga igsoon, naaman ni siya pader. Unya sa sulod sa pader na yung mga balay, unya na dako kayong highway sa tunga, unya sa tumoy sa mga highway, mga habog nga palasyo ni David. So nasa taas, nakita sa hari ang nasa ubos. Ang atong hari, mga Ginoong Diyos, amen. Nakita ta niya nga niya sa ubos, walay natago. Nakita niya ni si Bathsheba nga naligo o naghubo. Samtang ang bana ni Bathsheba nga mao si Uriah, nakitinikbasay o nisulong o gira. Unya ningon si David, kinsa man ang angayan. Kuhaan ko na kay makigsulti ko.
Sa laktod nga pagkasulti dunay nahitabo og nagsabak si Bathsheba. Ningon si Bathsheba, mahal nga rin, nagsabak ko. Oh my goodness, kasalanan to. Pag nalaman to, kayang hiya ako. Uwaw kayo ni. So ningon siyang paulia si Uriah og padulga sa iyang asawa. Pag uli ni Uriah kay wa man ni Dog, niingon man siya, mahal nga hari, magpalami ko kauban ng akong nga wife. Mag-honeymoon mi. Samtang ang ako mga kakauban ng mga sundalo nagpingit sa kasakit, manghulurot ang dugo sa maran. Di na nako mabuhat, mahal nga hari. Anir ako, may pambantayan ka na ako, kay napay musulong ni mo. Anir ako sa imong gangaan. So nangitag paagi si Haring David dun saan magyunan ako, gihubog niya si Uriah o ginang pauli. Milakaw si Uriah, apan dito ras ganghaan natulog sa palasyo. Gibantayan gyapon niyang hari, bisag hubog siya. Pagkaugma mga igsoon, kadi namang yun pwedeng mataguan pa. Di man yun pwedeng mo pauli si Uriah. Gitawagan na yun niya si Joab, ang general sa mga sundalo. Joab, akong pabalikon nimo si Uriah, sulong mo paduol mo sa pader. Pero si Uriah o ang iyahang mga kakaubanan, ipaduol sa pader. So ni paduol silang ayo, diin nag-ulan ang uhas sa pana. Nga grabing perting daghanang igo, tingali si Uriah. Napatay. Karon kadili raman si Uriah mo'y napatay. Daghan mang sundalong napatay. So giadto si David ni Prophet Nathan o ginan. David, malngari. Adunay usa ka dato nga maa siya 100 ka karniro iyaha. Adunay usa ka pobre nga usa ra taon ka karniro. Unya sa dihang nagkumbira siya kay day bisita, imbis nga mag-ihaw siya iyang usa ka gatos ka karniro iyang kuhaan, iya nung gikuha ang karnirong usa la ka buok nga gipangga pag-ayo aning tawhana. Ug mo iyang giihaw. Ingon dayon si David, Nathan, ang nagbuhat anak kinahanglang patyon. Ingon si Nathan, ikaw mo'y nagbuhat anak. Ikaw mo'y nagbuhat, mahal nga hari. Perting daghanang napatay si Uriah. Kay nakasala ka ni Bathsheba, ug nangita pa kag mas dako pang sala, kay itabon nimo aning salaa. Karon ka. Ang sala nga imong gihimo sa kangit-ngit, himuon karon sa udtong tutok ug dayag sa tanang mata sa tawo. That is why ang consequence tibuok pamilya ni David nagkaguliyang og ayo. Bisan si Absalom nga iyang anak migukod na niya og mi-rape sa iyahang mga asawa. Sa mga asawa ni David. Nakigdulog ning iyang anak. Kadi gusto si Lord nga natay tago-taguan. Karon makatago pa ta, but I tell you one day, i-expose na ni Lord, maulawan ka, maulawan imong pamilya, maulawan ta tanan. That is why ingon si Lord, ayaw na, ayaw na, ayaw na, ayaw na. And so si David, sa dang giingnan siya ni Nathan, ikaw ning tawhana, gigisi dayon niya yung business pagkahari, o nagtabon na siya abo, o ningon, oh Lord, oh Lord. Kung naapay nabilin ka kapasayluan, ako na. Dawaton na ako talang silot ni mo, basta pasayluan lang ko ni mo, nagpaubos si David. And so gipadadaan sa grabe nga katalagman sa taas nga panahon, gigukod siya sa iyang kaaway, sa iyang anak, sa taas nga panahon, luoy kayo si David, sa taas nga panahon. Basta diyang namatay na ang iyang anak nga si Joab, nga buot mo patay niya, no, si Absalom. Gipabalik na siya sa iyang palasyo, giingnan siya, ginoon ka na, balik na. Sa pagbalik niya dito sa iyang palasyo, iya dayong gisulat ang Psalm 66. O sa verse 18, ingon siya, Lord, kung gitipigan pa nako akong sala, di yung ka mo tubag sa akong pag-ampo. And pila nakakatuig na nag-ampo sa Ginoo. Taod-taod na. Lord, ang anong hangtod karon wala pa. Buhiin na nga imong gitaguan karon. Talik din na. Remember this nga bisan si Akan. Tibuok niyang pamilya na hiagom sa silot. Munang kung magbuhat kag sala, unya maapektuhan imong pamilya, malipay ra ka, lipay-lipay mo buhat og sala, nya inig katalagman na apil imong pamilya.
May akong pangandoy sa akong kinabuhi, kinadakuan kayo ang akong panglantaw para sa Ginoo. Sometimes maguna-una ko ninduta pag natay gamay, bisa gamay lang. Mayuta atong bayan niya, diyan nata magpuyo. Nga magbutang-butang na dayon si mami og kaang. Ingana. Ninduta po dun no. And may nga bitaw pastor kay na privacy. Say privacy. Mo naman tay taguan. But mas labaw kanindot kung ang imong pananawon para sa Ginoo. Dati why siguro gihimo sa Ginoo nga kining atong yuta mga igsuon moabot og ingana kadakon kay daghan siya dako siya plano aning dapita. Sabi ko, maglaray na sila, kaniadto harangan na kog bangko diri, ani matulog ang mga babae, ari matulog ang mga laki. Nga gamiton ako tong mga dagko-dagko, kamo may mga security guard diha, ha? So tulog na sila diri, nagbukot-bukot, nagmanga habol, murag mga buwad bang ipang talay, ipang sugba. Nga na. Sabi ko, nindutag na atay dormitory na. Nga gipakitaan pa tong giingon ako sa kaniadto nga tulo ka andana. Unya, dormitory. Nya, mutong nakahunaon ako ning drawingon and akong gipresentar ni doktor. Doktor, mo ni akong plano. Lingos doktor, tagsara kay ng taong na ingana nga plano. Ang uban mo nga naman, thank you Lord, naanak yun eh. Plano ni para sa kay Mayas, ginawa ko yung apilan eh. Kay pag-abot ani nga plano, og mayo si Lord lakaw na. Lord, bali na kong hago niya. Lakaw na, back to zero. Di, sugot. Say, langayan. So, sadyang natugaan na ni David ang sala, na-refresh siya, ingon siya, and renew thy spirit within me. Lord, ang imong presensya, ang imong espiritu, nga naglipay ka na ako kaniadto, naghimo na akong kanadaugon kaniadto. Karon kaniadto, magukod ko sa mga leon, gutumon ko, wala ko'y Facebook, wala ko'y YouTube, wala ko'y friend. Puro karnero ang akong kuyog, ang akong kontra, mga leon, mga leopard, mga lipay ko kaniadto, Lord, bisag naginusara ko, niya ang akong gitara, mudayig ko nimo. But this time, di na ko kadaog sa strings akong alpa. Nga mudayig nimo, tungod aning kabugat sa sala. Pasayloa ko, Lord. Nakapatay ko murder, multiple murder ang ako. Pasaylo ako, nakapanapaw ko, Lord. Pasaylo ako. Kadtong nga time, boom! Sabog ang spirit ni Lord. And gahilak si David nga muingong kinsa man ako nga imong tagdon. And then nagsuwat siya awit og ningon siya kung wala ko pa gisugid ang akong sala nimo, dili ka unta mamati sa ako. Asa gisugid ni David ang iyang sala? Oh, ato pakatong na i-box. Na dito sa pastor. Pastor, mga kong gihimo. O ako'y na dito, mga kong sure ka, maura na. Ilista na lang, kay kapoy paminaw. Murag us kaadlaw nimo sinugilon sala nimo, di gina mahurot. So isuwat. Arong grabe. That is why karon tanan nga mga katawhan nga niya karon naabot aning tinguga. Ikaw ug ako nakasalata and gipadagan ta ni Lord sa city of refuge. Mao na ang presensya sa Ginoong Hesus, mao na ang grace ni Lord nga nagluwas nato. And then dunay Israelite, dunay katawhan nga nagpray na nalipod, nagprotect, na nalipod, nagprotect. So ang prayer, ang faith na nalipod nimo og ang presence ni Lord nag-envelope og nag-secure nimo. So ang yawa to aras layo nagdistansya, muundang ganimog ampo, bantay lang gyud. Gawas lang gyud na diya, bantay lang gyud. Then ang yawa naghulat na nimo kanus aka mo gawas sa protection ni Lord. Every time nga tuyoon nimo sa pagpakasala ningon karnirong ni ambak sa toril. Nanaygon. Karniro nga ni ambak sa toril. Tuang magbalantay sa sulod sa toril, ikaw ni ambak. And then sa gawas, doon na pa'y magabang, asa man ka, padayon, tas pangalagad, ayaw kayo na, mapatay ka, sala, ayaw nagbalik. Padaplin mo diha. Mas malipayon ko, ani nga request gawas. Mas malipayon ko sa barkada, mas malipayon ko, hawa mo diha. Ikaw, kapuyon, raban making nga na abong-abong nimo. Tapay daghang mga kalagluwasuno na mo.
Nya giabong-abungan ka namo kay basig matagak ka. Pero kay mo gawas ka ikaw. Kani karon mas personal na nimo ni akong giingon kagabi Ma'am Bere. Nga grabe ka personal ni nga message. Gusto ni Lord nga masabtan nato di kayo. Arita sa Hebrew chapter 6 verse 4. So gutag basa verse 4. Hangtod sa 8. Dili na gayod makahimo pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya. Kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakigambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios. Og nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Verse 6. Apan namiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Mauna ni karon. Unsa example ani? Israelite. Imagine ha. Patabukon mo nako sa padong Cebu. Nya bukon ni Lord ang dagat. Magsapatos ta kay hait ang corals. Kay bao ka nga walay tawong makahimo sa pagbuak sa dagat, himuon niyang daw pader sa gilid, maglakaw mo tunga sa dagat. Walay tawong makahimo ana. Amen. Nakaron galakaw mo dito mga igsuon. Munang gigon dia nakatilaw sa langit nung gahom. Kadi man to gahom sa tawo. Pag abot dito sa unahan mo yung balik na lang tas Egypt, gutom man dinhi, pasagdan na tas Ginoo gidalata diri mga matay. Nakatilaw sa langit ng gahom. Wala sila'y problema, puro langit ng gahom. Paulanan og mana, Lord, wa may sudan, puro rabugas, paulanag buntog kinadaghanan. Wala gipaulan, gipaluparan kinadaghanan gid sila. Warawarar ka dito sa gawas og bisag magpiyong pa ka madakpan na nimo. And then galuto na sila reklamo gyapon, puro na lang buntog. Kinsa diri sige reklamo kay buwad ra kanunay. O gipulan na ka kinaog buwad dadas pastor sa house. So may buwad na kanunay dadadre. Kana ba? Ni reklamo. Sa maling baboy ra kanunay. Graon. Pastor, nganong haguan ko sa mga pastor ngano man. Sudan dito makabuhong. Kanunay rang fried chicken, litson baboy. Kanunay lang skabitse bitaw pastor nga kanang lapu-lapu. Way gana. Graon kayo. Mga Israelita, mga igsoon, gipatilaw ni Lord sa langit ng gahom. Unyan pag yun, nakaambit sa Holy Spirit. What is that? Ingon ang Ephesians, ayaw pasuba ang Holy Spirit, kay siya ang silyo, ang title nga naa sa sulod nimo, nga inig-ani ni Lord, i-claim ka niya nga iyaha kay ang titulo nakapangalan sa Ginoo. And that title is the Holy Spirit. Munang balang Espiritu. Pero din hiningong naunta nila ang balang Espiritu, nakatilaw sila. Pero mitalikod. Nakasulod na unta sa dapit nga dalang panan. Tuan na namatay na ang high priest. Mugawas na unta sila. Nagtuyo-tuyo pagyod sa pagpakasala. Ako, I don't care unsa isultis mga tao ako nabuhat sa mga nanglabay. Sige, istorya mo diha. I don't care unsa ilang pagtanaw nako. I don't care unsa istoryang akong madungog. Ngano man ingon si Paul, ang ako rang gihuptan. Mawang paglaom. O ang akong gihimo mao nga tutok sa daganan. Magsipag aglingi-lingi. Haon sa iyang gisulti? Haon sa iyang gisulti? Hulog ka, tagak yun ka. Pasagdain na sila. Nakabantay ka nga kanang tao, sigiun ni mong daot. Ngayon, bis maminaw siya, masakitan siya sa imong gisulti. Kay ganahan mangyud ta nga ang atong kontra masakitan. Tinao dili. Lami kayong isulti bagmaot parang masakitan siya. Bisag magtiayon, mag-away. Amen, mami.
Lami kayong singkahan ba? Kayong, ano bang masamad gamay? Kay, nga. Ngayon mo pang asawa po, 2 horas kwarto, kay hilom-hilom, pero mas grabe pa ay kung gangulob-ngulob ka, murag iro, siya murag leon na niid. Nga ikaw na sa gawas, kasigi kagyaw-yaw. Nikalit og tingog ang, unsa tong iro ni Bian? Ha? Tingala to? Labrador. Nasulod ang Labrador. Wow, wow, wow. Diha na kana. Again, gusto ni Lord nga sa atong kinabuhi, masabtan nato ni pag-ayo. Karon nga Kristohano na ka, kabalo ka kung sa inaas Biblia, wala ta nakulangi sa mga wali nga atong nadungog. Ikaw mo'y bahala. Apan kung gusto nimong masinati ang nasinati ni Akan nga siya na alaot ug ang tibok niyang pamilya, imo po na. But si Lord nagbatlong sa imuha. Nga kinahanglan mga igsuon. Tungod kay nasayran nato na dili na nato na himuon. Nga naman, tungod kay gani sila nga nakatilaw na sa langit ng gahom. Nakaambit na sa Holy Spirit, lisod naghinulsol. Kabantay mo ni Saul? Saul was the first king of Israel. Gisundan ni David. Puno kayo siya sa Holy Spirit. O gawas nga puno siya sa Holy Spirit, doon na siya giya nga pastor. Si Prophet Samuel. Pero ang iyang gibuhat, unsa? Nigawa siya sa presensya sa Ginoo. Nang limbong siya sa presensya sa Ginoo. Automatic nga bibiya kaniya ang Espiritu sa Dios og nipuli dayon ang Espiritu sa yawa. Og mao'y hinungdan nga imbis mudangop siya sa Ginoo og mangonsulta, pinaagi kang Samuel, musulong kus gira, mudaog pa ba ko? Wala na siya nangonsulta ni Samuel aron makigsultis Ginoo si Samuel. Dito na siya sa mananambal. Na pagani ka dinhi Kristohano nakadangop-dangop pagkag mga tambalan, sultian gyud kanako. Ya pastor nangatol ko, na may kalbasaan sa inyo, sumbok man kadto. Ni pastor nakasindol ko nako nakadosmog ko nako. Ha? Sultian ta mo ana, ilhanan gyud na nga wala diha ang Espiritu sa Dios nimo. Unsa to ni unsa? Ang walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Pwede kang sakopon sa relihiyon, pero pag wala nimo ang Holy Spirit, di kasakop sa Ginoo. Sa iyang pagbalik, babay. Unsa ilhanan ni Saul? Nga wala niya ang Spirit ni Lord. Nidangop og mga hugaw nga Espiritu. Kung naani mo ang Holy Spirit, do you think mo ingon pa kang tabi? Tabi? Nga ang pinakagamhanang nilalang nagsulod nimo, dili nilalang ha? Siya'y naglalang. Ang pinakagamhanang Diyos na sa sulod nimo. Unya mahadlok pa kaning mga usay nagpuyo din eh. Sa dumagiti dunay baratuhon lang kayong balay nga gibaligya. Nindot kayong balay man ng gibaligya og barato. Oto 50 mil ra. Unya siguro katong balaya mga milyon kape ng pagpatrabaho ato apil lang yuta. Baligya og 50 mil. Kaya ang ilang giingon na ay gapuyo. Na ako na gapuyo. Sabi ko, wow. Biyaan ng Lourdes, Ito ano ni? Ayaw. May bawaan ni mo nang magpuyo. Ay na, sinila sa gawas. Ay mga hinayhay, masabado. Na gapuyo. Yan na itiaw. Hello! Mga mahadlok pa man kagtiaw, tanawang sa amin, di ka mahadlok, kanunay, hindi mo na kitaan. Ay pagpahigmatara na ha, yung mga kagtiaw, di aning nawunga, dili. You are created in the image and likeness of God. May ang uban maot ka, no, sayop ka, Psalms 139, wonderfully made. Palaban ng Bible. Listen to this. So, dili na, maglisod na sila hinulsol. Sa New Testament, ang good example ani si Judas. Nakadawat siya gift of deliverance. Palayaso ng mga demonyo. Daghan siya gift of evangelism, preaching, and daghan siya nadala diya sa Ginoo.
Natilawan niya, napuno siya sa Holy Spirit. Natilawan niya ang tanang gasa nga langit nun. Nakatilawan niya ang gahom sa umaabot. Pero sa katapusan, may biya sa Ginoo mo nang di na siya makapahinulsol. Kumusta man ta? Pwede ramang yung mo relax sa pangalagad. Paduol sa Ginoo gamay. Nya ang kunang godpod ka matuoran nga di kayo ko init. So, kuyog pas kalibutan, bantay lang. Muingon yung ka, Lord, pasayluwa ko sala. Tinoyo. Kung bayaran ti ka karon, pasayluon ka na ko ron. Isunahan, kasala na po ka. Ngayon na po ka, pasayluan na po ko. O, di ay pasaylo. Pagkamusunahan na kasala. So, ang gibuhat ni Lord, tungod kayo makasala ka karon, makasala sa umaabot, makasala, hantun mga matay, makasala ramang kita. Naghimo si Lord og dugo nga muagas arong mubayad og mupapas sa sala hangtod na sa hangtod og kana siya ang dugo sa high priest nga mao si Jesus. When the high priest died, all of us kitang tanan magsayaw sa tinuod nga kagawasan. May mga taong naikwarta na ipagkaon pero dili gawas nun. Kita usahay gutom, malimot, nga watay pamahaw, magsayaw sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Unsa ang panglantaw sa Ginoo sa atong kasing-kasing, nakitaan sa Dios, ingon siya sa verse 7. Panalanginan sa Dios ang tawo nga musuyop sa ulan. Or ang yuta nga musuyop sa ulan, nga matagak niini, ug nagpatubo sa mga tanom aron kapuslan sa giandaman niini. Ang ato mga kasing-kasing maong yuta. Nisuhop ba ni sa ulan nga mao ang pulong sa Dios? Amen? Panalanginan tas Ginoo. Sadyang ang ulan ato gayong dawaton. Sakit ang pulong sa Dios, ang mga pagbadlong, pero kung ato ning dawaton, grabe ning kadaugan. No? Asa Monticello family? Ingor ba ko ni Janji, kuya nga, Thanksgiving inyong pamilya mo halad mong awit. Katong tulo nga naas inyo mo kanta o niya, katong tulo nga naadare mo gitara, mo drum, og mo bass. Og okay ra. Pero dili lang kanta nga, basig pastor, among pamilya mo halad. Sa minya halad? Katong nindot kay nga kanta, pastor. Sa bata pa mi, usok pa na. O giliw ko. Hay nako. Ayaw na, ana. Di na ta, ana, son. Son, di na ta, ana. But in verse 8, mauna ni ha, katong maingon mo gawa sa city of refuge. Sa verse 8, giingnan sila ni Lord, apan ang kasing-kasing tugkanag mga tunok, kahakog, tugkan na o sala, kapungot, pagdumot, pagkamasinahon. Listen to this. Unsa may naas atong kasing-kasing karon, maglisod gyud ta ani, di ta mo daog. Gusto nimong ikaw mo daog, mapildi hinuon ka, awa, tan-awa. Nga naman always nga naay kadaugan ang mga nagpaubos. Tugkan silag tunok og mga sagbot. Ingon si Lord, wala na kini kapuslanan og tunglohon kini sa Dios og laglagon pinaagi sa kalayo. Munang impierno nga silot. Unang hinaot ang mga pulong atong madungog ato yung dawaton. Bitaw no? Sakto jud. Bitaw sa. Or, pasagdan nato nga atong kasing-kasing di na gyud mo dawat sa pulong sa Dios. Tugkananig mga garbo, mga tunok, unya mo yung pagyug kang magkinaunsa. Gusto kang siya'y mo luhod ba? Luhod! Ano sa ito? Kaya Roger? Luhod! Sa Ginoo ka, kaya mong paludhon. Warning ni sa ato akaron. Because si Lord nagpasidaan. Nga sadyang naangkon na ninyo ning maong kinabuhi. Dunay dapit nga dalang panan. Dito kamudagan. Unya samtang naa ka dito sa dalang panan, dunay katawhan nga manalipod nimo og magampo. John chapter 10 verse 10,
ang yawa mo gukod nimo sa pagkawat, paglaglag o pagpatay. Apan dunay mga katauhan pagtuo sa katauhang nanalipod nimo. Og ang grace ni Lord nagtabon sa imong kinabuhi. Ayaw gayod himoa nga mosulay kag gawas sa grasya sa Ginoo. Nasabtan ba nato ang tanan mga igsoon? Amen. Manindog ta atong pasalamatan ang Dios sa mga pulong ngayang gihatag ka nato. Ato iduko ang atong mga ulo, atong ipiyong ang atong mga mata. Dalangpanan ang Diyos. He is the city of refuge. Siya ang kahayag nato mga igsoon. Sa imong gibarugan karon paghimog pagampo. Sa imong kalisdanan, sa mga kasakitan tungod sa imong pagpakasala. Ang Diyos mao ang imong dalangpanan. Gamhanan og balaan ang imong dalangpanan igsoon. Ang tingali sa imong mga kasakit, usahay guilty ka, and maghuna-huna kang ikaw ra usa, dunay Dios nga nanalipod kanimo ug dunay katawhan nga padayong nagampo nimo. Lamang ang encourage ni Lord ni ining kabuntagon is this. Humana namatay ang Pangulong Pari bayad sa imong mga kasalanan. Og ang imong gikinahanglan magpailalom sa presensya sa Dios. Og i-enjoy nimo ang tinuod nga kagawasan gikan sa gapus sa mga pagpakasala. Makagagahom og langit nun namo nga mahan, salamat Lord sa imong mga mensahe nga among nadunggan. Salamat sa mga pulong nga among nadawat Ginoo. Salamat sa tinuod nga kagawasan. Salamat Lord nga bisan pa man sa sala nga among gituyo ug sa mga sala nga wala namo natuyo, imong gipabuhagay ang imong dugo, oh Jesus. Aron kami amahan, mahimong tinuod nga may kapasayloan. Then ang imong nga grasya o Dios mao karon ang nag-envelope kanamo. Nagtago kanamo, natago kami sa imong grasya. Og salamat Lord Jesus. Nga ang imong mga katawhan gipadala Ginoo naghimo kag tinuod nga mga tawo, tinuod nga mga higala. Nga motabang og ampo namo, motabang og protect namo. But Father God, himo ang enough ang imuhang pasidaan karong kabuntagon kay tingalig human niini Ginoo, duna na po'y muambak mo gawas sa imong protection. Ug dili na makabantay sa buhat sa kaaway nga mao paglaglag, pagguba og pagpatay. Sa diha Ginoo nga si Ananias, si Sapphira nagapanglimbong sa espiritu, diha na sa ganghaan ang maningil sa kinabuhi. Tinhisab kanamo himo amahan nga mahimo ming expert sa pagtago sa imong mga pulong diri sa among kasing-kasing ug dili namo himuong taguanan ang imong among kasing-kasing Lord sa garbo, sa kakog, sa mga pagdumot, sa kalibutanon ug unodnon nga mga tinguhag, mga pangandoy. Imuha nga kaming tanan o Dios, puno og puno kanunay sa imong balang espiritu. Dunay labas kanunay nga tandog nga sa matag adlaw murag bag-o paming magtutuo. Ang labas nga dugo nga nag-agas dito sa krus, sa kada adlaw sinatio namo among langit nun nga man. Lord, sa kadaghan nga mga gapos namo Ginoo, mga gapos sa bisyo, mga gapos sa mga sayop nga sa mga hiwi nga mga buhat, sa mga hiwi sa mga wrong relationship, Father God, sa mga sayop nga mga desisyon, sa mga butang aning kalibutan nga nagapos kami. Wala kami kadaghanan, wala kami kadangpan Ginoo. And thank you, Father God, that you are the door, and sa kanunay abli nga mo welcome ka na mo. Makasulod nami sa city of refuge, makasulod nami sa dalangpanan, makasulod nami sa imong turil, wa na mahimo ang yawa sa among kinabuhi, Lord. Father God, we see nga ang sala nga gibuhat ni Akan Ginoo, tibuok niyang panimalay, pamilya na hiagom, and kami usab nakita namo ang grabe kayang resulta. But Lord, thank you God, nasama kang David sa taas ng panahon ngayang nasinati ang sakit tungod sa iyang mga nabuhat.
Niabot ra gihapon sa unahan ang grabing kapahulayan, ang kalipay ug ang kadaugan. Tungod kay ikaw ang buhing dalangpanan ang gugma o Dios. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Danan ko o kasakitan man kanimo Ginoo, magaduol ako sa problema man ug mga pagsulay. Walay laing sangpiton ko kundi ang ngalan mo Ginoo. Kay nasayod ko nga pamation mo ako ug andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalangpanan ka o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan diha lang sa imong kiliran. Pagkabuutan mo sing dalangpanan ka, dalangpanan ka o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan diha lang sa imong kiliran. Pagkabuutan mo Ginoo. One more time, sing dalangpanan ka, dalangpanan ka o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan. Walay lain bisan asang dapita. Ang tinurag yun nga kalinaw naa sa presensya sa Ginoo. For the last time, dalangpanan ka, dalangpanan ka o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan diha lang sa imong kiliran. Pagkabuutan mo o Ginoo, ikaw ang dalangpanan ko. Ginoong Diyos na labing gamhanan, daghang salamat Lord sa imong mga mensahe nga mong gihatag niining kabuntagon. Ug salamat Lord nga ikaw ang among high priest Ginoo, nga wala nagdala og dugo sa hayop kundili imo mismong dugo mo imong ihalad ngadto sa Father for the forgiveness of all our sins, Lord. Thank you, Father God, for the total victory and freedom that you have given to us, Lord. Thank you, Father God, sa among mga pagsulay mga problema. Ikaw ang among city of refuge, Ginoo. And thank you, Father God, na indeed wala na hinagiban ang iyawa na modulot sa among kinabuhi, Ginoo. Because kay ang imong grasya nagtabon og nanalipod ka namo. Og tungod ni ini amahan, ulian ka namo sa dungog, pagsimba, pagdaig, pagpasalamat, ang gahom, ang kusog, among
ibalik kanimo. Dawata kini o ang langit nun naman. Sa pangalan lamang ni Ginoong Jesus. Everybody says, Amen and Amen and Amen. Please be seated for a while for kanang update and announcement. Kagapong adlaw, gamay lang kayo ang naadire sa tong meeting. By the way, after this,